Mga kigalaan, mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan. Niabot na sabang higayon, ang kita magapadayon sa ato ang pagtuon sa balaan kasulatan o sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa, gihangyo kamo namok tanan sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo pinagi ni Evangelist Wilfredo Mandibas. Atong duko atong mga ulo, mga igsoon, mga kigalaan. Dalaygon og silimbaho ng mga amahan, ikaw ang Dios ng makagagahom sa walay katapusan. Ikaw ang nagbuhat sa langit ug sa yuta tungod sa kamahal sa imong bugtong anak si Jesucristo, amahan nga balaan sa iluwang sa kanamo. Diin kami mapakyas sa among hunahuna ug sa among pulong aron tapos kami makadul kanimo mintak na sa kabuntagon. Sa pinasay Ginoo, ni nausab kami sa maong tulungon lanog sa kamatuoran parto Ginong Dios na ini mga taknaa duol kami sa imong halangdon kabiling nga presensya ug nagapangayo Ginong Dios sa kahibalo ug kaalam alang sa balaang Espiritu Santo nga magagiya sa matag sa kanamo nga dili nagapatalingog dinhi mga taknaa sa tibuok naong sa kalibutan karon nga nagaupid sa ilang mga cellphone. Ginong Dios, ako nagaampo kanimo nga itugot nga nini mga taknaa ang tanan-namo ng mga igsuon nga naga-open sa ilang mga cellphone na sayon ikaw amahan sa ilang puloy-anan unsa ang ilang gikinahanglan sa matag adlaw nga tanan. Nagaampo ako Ginong Dios nga imong bendisyon ug panalangin gikinahanglan sa tanan-namo ng mga kaigsuonan, tanan-namo nga binahal namo ng mga higala ug itugot amahan nga balaan nga ang matag usa nga adunay mga balatian sa ilang puloy-anan. Nag-ampo ako amahan nga balaan nga tungod niini nga pagpatalingog nila sa mensahe sa langok sa kamatuoran, ang imong panalangin mabatnan sa ilang puloy-anan ug maayo ang mga balatian nga ilang gihambin sa ilang kinabuhi. Diining taknaa sa kabuntagon ako nagaampo Ginoo nga samtang kami tuon sa imong pulong sa kahanginan ug itugot Ginoong Dios nga kini nga mensahe makahatag kini sa pangandam sa katawhan alang sa umaabot nga dako nga paghukom nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Dinigtak na sa kabuntagon Ginoong Dios ang gikinahanglan nga dili namo balitok sa among mga ngabil apan ako nagaampo Ginoo nga masangkapan mo kami Ginoong Dios pinaagi sa balang Espiritu Santo mo'y magadiktar sa among mahunag kasing-kasing nga kaming tanan mahimo nga maandam ang among puloy-anan uban sa among mga mahal sa kinabuhi. Itugot Ginoong Dios nga ang ilang mga ngalan, ang among mga ngalan tanan mabutang sa basahon sa kinabuhi aron sa mga pagbalik amahan ang amo mga kaigsuonan among ikauban diha sa langit ng puloy-anan. Salamat Ginoo sa imong panalangin nga imong giandam alang sa matag usa kanamo sa matag adlaw ug salamat Ginoong Dios sa pagtubag nimo sa among pagampo amo kini ginasalig ang tanan sa ngalan ug gahom ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. Sabit patang padayon sa unahan, mga higala, mga kaigsunan, maminaw na kita sa awit sa ato ang tigsong atong paminaw mga kiglaan, mga kaigsunan.
salamat sa maong awit. Mga higala, sa awit pa lang, kung tagaan na ito o pagtaga, tagaan na ito kahulugan, sulti mahitungod sa ato ang katundanan sa pagtuman sa kasugwaan o kalagdaan sa pambuhay nga Diyos. Kay mao lamang kini ato ang giya o susi sa pag-adto sa gingharian sa Diyos. Kay mao kini ato ang susi nga gamiton sa pag-abli sa ganghaan aron kita makasulod. Ang mga awit mga igsuon, mga higala, idalit ka na ni Brother Dodoy Caballero. Salamat sa mga der sa imong mananoy nga awit nga makaharuganon kayo. O sa dili patang padayon sa unahan. Ako amo nang itunol ang pagpasalamat sa tanang mga katawhan nga nagpaluyo ni aning atong programa Landog sa Kamatuoran Part 2. Ang mga kaigsunan nga nabilong sa Three Angels Message. Kani mga kaigsunan, kung wala ang ilahang pag-support, wala yun ni atong programa. Mga salamat kayo. Hilabi na kang Engineer Israel Reformina nga mo'y naghatag ining ato ang pasilidad karon, ang mga equipment nga atong gigamit. O ingon man kang Engineer Abner Loloy Kalapis. Mao ni silang mga information technology engineers nga effort gayon haron na kita magkita sa kanina. Ug ingon man gipaluyhan sa tanang mga tigulan sa iglesia, sa tanang mga kaiglesiyahan nga naa sa bando sa mensahe sa tulo ka minulunda. Daghan kay salamat kaninyo. O sa tanan usab nga mga katawhan nga matutong nga gasunod nining atong programa Landog sa Kamatuoran Part 2, sa tanan nagsuportar financially aron nga adunay ka revolve nga mga financial para nga ato ang programa Landog sa Kamatuoran na realize. Kang Sister Mercy Trujillo, salamat kay nimo sa imong pagsuporta. Kang Brother Rudy Prahinog, bisan na ka sa layo, apan ang imong pagsuporta, imong kasing-kasing nagapabilin and buhat alang sa Ginoo. Salamat kanimo, O ingon man kang Sister Lilia Pilan, salamat sa inyong pagsuporta. O sa tanan, kung ano naman ako'y wala ma-mention ng mga kaigsunan na nagasuportar ining ato ang programa financially, salamat na ninyo mga igsoon. Kay dili ko na ako kamutan na ma-memorize. O labos na ang mga katigulan na si Iglesia. Kang Elder Junil Ferolino, Elder, salamat sa imong financial support o ingon man sa imong moral support alang kanamo. Nag-effort jud kag maayo haron nga kining atong programa mo dangat sa tibuok kalibutan, Landog sa Kamatuoran. Ang atong pagmensahe, mga higala, mga kaigsunan, mensahe kini nga walay lipod-lipod, walay lama sa pagka aron ingnon. Haron nga ang pulong sa Dios masabwag sa tibuok kalibutan, kaysa dili madugay maabot ang tagna nga kita dili na makamensahe sa manini. Mao nga daghang salamat kaayo ninyo sa inyong suporta. Niadtong miagi atong giskutan ang mahitungod niining Antikristo. O kinsa man di ay ang mga Antikristo?
Mao na ang ato ang gidiskasan nato maigi. Ato nang nasayran mga higala, mga igsoon, na walay laing antikristo kundi kadtong mga tao nga misupak sa balaod sa Dios. Mao gani gitawag og o antay. Ang antay buti pasabot ana or anti may kontra sa balaod sa usa ka tao nga may himo nini nga balaod. Apan ang dinhi sa balaod kasulatan, dili tao ang naghimo niini nga mga balaod, niini nga mga sugo, kundili ang ato jud nga Dios, ang atong buhi nga Dios. Mao'y naghimo niini, mao'y nagsulat niini nga sa makadaghan ipasabot ni Evangelist nga ang tudlo sa Dios mao'y nagsulat niini. Ha? Mao'y nagsulat niini. O kanang maong balaod nga o sugo nga gisulat sa Dios kanang labi na ikanang napulo ka sugo atong na nasayran pinagi ni Evangelist nga ang maong sugo na sulat sa papan nga bato, duha ka papan nga bato o gisulod kini sa arka. Unya ang mga kasuguan nga gisulat usab ni Moises. Timaniha mga higala, mga igsoon. Si Moises wa joy igong kaalam sa pagsulat. Kay di man siya makahimo sa pagsulat kung unsay mga balaod. Kung wala siya sugua sa Dios o sulti sa Dios na kini maoy isulat. Hinumdumi mga higala, mga igsoon. Nga sa pagawas sa mga Israelita gikan sa yuta sa Ehipto sa usa ka nasod sa pagkaulipon. Pag-abot nila dito sa Sinai, gitawag sa Dios si Moses pasaka dito sa bukid sa Sinai. O sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi, ang Dios misugo kang Moises sa pagsulat sa tanang mga balaod o kasuguan na iyang ipatungan sa mga katawhan na iyang pinili. Unya, so wala pa makadaog si Moises, ang mga tao nga gipagkuha ni Moses gikan sa yuta sa Ehipto naghimo na og mga apostasya, naghimo nagdulumtanan. Mao nga to sige ang si Ginoong Hesukristo o si Kristo. Gisugo niya si Moses pagkadaog dito sa tiilan sa bukid sa Sinai o dito nakita niya nga ang mga tao naghimo ng apostasya. Onya pagkahuman og sitol ni adto ni Moses sa mga tao dito naghimo og apostasya, gipabalik sa Ginoo si Moses dito na balik sa bukid, sa tuktok sa bukid sa Sinai. Og sulod usab dito sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi, dito na usab si Moses. Buti pasabot. Si Moses niabot dito og 80 ka adlaw, 80 ka gabi sa pagsulat lang niini balaang pulong sa Dios. Hinumdumi ha. Ang pulong sa Dios wala ni masulat kung wala masubuas sa Dios. Kung dili ang Espiritu sa Dios mo'y nagsugo og nagsulti nini inaani ang pagsulat. Kay wala gyud kaalam ang tao. Ang tao wa gyud igong kaalam kung dili tagaan sa Dios og kaalam. Ang Espiritu sa kaalam gikan sa Dios, gihatag sa Dios ngadto kang Moses. Mao nga si Moses nakahimo sa pagsulat, dinikta usab sa ato ang Dios, sa atong buhi nga Dios. Mao na. So, pasabot sa Ginoo na unang-una mga higala sa dito pa lamang sa tiilan sa bukid sa Sinai aduna nay nahitabo nga pagsupat
Mismo ang mga katawhan sa Dios misupak na. Kisay lang isupak ang Dios. Nag-ingon ang Dios nga dili magbuhat og larawan nga linilok, pero sa may gihimo nila, naghimo sila og natimbaka og ilang isimba. Og ang maong mga binuhatan, mga higala, mga igsoon, mas ning labaw pa sa diha nga si Ginoong Hesus wala na ning saka nang ngadto sa langit. Kay nganuman, sumala sa Daniel City 25, ato nang nasayda nga doon naging tao nga mag-utro sa balaod. Ha? Muna siya ang gitawag og Antikristo, ang tao nga miusab sa balaod. Kano sa nahitabo? 321 AD. Mao na pagkadaog gayud sa balaod nga ang tanang tao musimba jud sa unang adlaw sa semana. Mura og kuan siya continuous nga mga panghitabo gikan sa bukid sa Sinai. Nga nianang mga tao, aduna gyud mga tao nga musupat sa balaod sa Dios. O kanang maong pagsupat, may rampat ka na, may dako ka na. Kaya nga naman, tibuok imperyo sa Roma, maoy nang implementar sa usa ka balaod sa usa ka tawo. Unya, ang balaod sa usa ka tawo, maoy gisunod sa mga katawhan, tibuok kalibutan, gawas lamang ni atong katawhan sa Dios nga mao ang mga Hudyo. Bisan gani sa mga Hudyo, aduna pa supak sa balaod sa Ginoo kay daghan wala mutuo kang Ginoong Hesus. Pagkahuman, pagkamatay o pagsaka ng Ginoong Hesus dito sa langit, ang maong pagsupak, midako, may kuyanat sa tibuok kalibutan. Apan ka ng mga pagsuba, kitagna ng daan ni Apostol Pablo, sumala sa atong mabasa sa ika-2 Tesalonika, kapitulo atong basahan mga higala. Tesalonika. Ika-2 Tesalonika, kapitulo 2, versikulo 3 o 4. Ako basahan. Isi-preview lang review sa i-explain ni evangelist ni atong miaging Miyerkules. Kung wala kita paminaw ni atong Miyerkules mga higala, atong gisubli karon. Ni gaingon dire, ayaw ka mo pagkahibulong, ni bisan kinsa, ayaw ka mo pagpalimbong, ni bisan kinsa, sa bisan unsang paagi. Kay kadtong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo ko na ang pagsupil. So kaning word nga supil, sukol. Kaya imong anak kani, kung imong suguon, unya mo tubag-tubag nimo, misukol na nimo. Imong ang sultian, imong tambagan, mutubag-tubag nimo, mao na ang misukol nimo o misupil nimo. Kaning word nga supil, ang iyahang synonym ani kaning sukol, no? Sukol. Dayon, og ang pagtungha sa tao sa kalapasan, ang taong pagalaglagon. So, ang tao sa kalapasan gitagna nga daan nga moabot ni o kini siya laglagon. Kini siya laglagon ni. Dayon nga magasupat sa o magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba nga tungod niya na siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios o magapahayag nga siya Dios. Tanawa. Atong Miyerkules mga higala, gipahayag ni Evangelist Wilfredo Bandimas nga adunay tao nga nagpaila nga siya puli sa Dios dinhi sa kalibutan. Mapulihan ba diya ang Diyos din sa kalibutan? Dili, pamigala. O kinsa man na sila, kanang mga tawhana nga nagpahayag nga sila puli sa Diyos din sa kalibutan, walay lain
kanang nagbutang og korona si ang ulo nga Vicarious Filii. Ato na nakita kung sa meaning anang Vicarious Filii. Puli sa Dios dinhi sa kalibutan. Which is nga dili yun nimo mapulihan ang Dios dinhi sa kalibutan. Moingon dayon sila. Anong dili man kay si ang Ginoo nang ingon man nga kinsa tong imuhang pasayloon yang isugo ang mga apostoles kung kinsa to inyong pasayloon giilangan pasayloon po dito sa langit kung kinsa nang gibugkos dinhi sa yuta ilhon usab nga binugkos dito sa langit manghigala mga apostoles to wa tay labot adto unya nganong pailangan tani kay tapuli sa Dios ni sa kalibutan. Nag-ingon ang Diyos nga, ayaw ka mo pagpadatawag nga amahan din sa kalibutan. Pero sa gihimo, nagpatawag nga amahan din sa kalibutan. Kanang the word Father. Di ba din na amahan? Muna siya mga igsoon, muna mga tao nga nagasupa, mga tao nga nagasupil. Muna sila ang mga Antikristo. Di ba niya ha? Ang tao gani nga musupak sa balaod sa Diyos, mao na sila ang mga Antikristo. Usa na itong ila, nagkana sila nisupak sa balaod sa Diyos. Tanga pagsimba dahil sa unang adlaw sa simana nga wala isugo sa Diyos. Tao may nagsugo. Di ba nga, kung musimba ka sa unang adlaw sa simana nga maong Domingo, dili Diyos sa imong gisunod, kung dili tawo? Nag-common sense lang. Tao ay mong gisunod, dili Diyos. Nagkaroon, ang pangutana, kung tao ay imong sundon, aduna ba kay kaluwasan? Makabaton ba ka kaluwasan? Mga butang ko, mga higala, mga igsoon. Kung makabaton ba ka kaluwasan, kay tao mo imong gisunod. Unya, ang kanang unang adlaw sa simana, wag yun magsulti ang Diyos nga kanatimaan, tali kanimo o kanako. Aron kamo makailangan ang inyong Diyos o ako usab, makailangan kamo akong katawhan. Hinumdumi ang gisulti sa Ginoo diha sa Mateo 7:21 nga dili tanan Ginoo magaingon Ginoo makasulod sa kingharian sa langit. Ang nagsimba sa unang adlaw sa semana gatawag na Ginoo. Gasimba Ginoo. Abot lang pod kinsa nga Ginoo nga ilang gisimba. Kay wa man magsugo ang Ginoo musimba sa unang adlaw sa semana abot ka. Base ang Ginoo nila katong tao nga nagsugo, nagmando, naghimog balaod nga sa unang adlaw semana mo isimbahon. Base ang inyong mga tao, ang Ginoo nila bao si Constantino. Kamo may ilahan isunod ang emperador sa Roma. Unawa. Common sense lang. Una-hunaan ninyo kayo. Kung unsay mahitabo sa usa ka tawo nga ang iyang gipakabukton o iyang kusog bao ang tao. Basahon ako balik mga higala. Jeremias. Basahon balik mga higala. Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 5. Mo'y timani. Kung ang inyong ministro gani, mga higala, nagatudlo nga ang pagsimba Domingo, kana sila Antikristo. Kung musunod gani kanila, usa-usag ikaw nga Antikristo. Kay nga naman, ang imong gisunod, tao dili Dios. Tanawa ang tao, kung imuha mo na imong sundon, kung sa mo si Ginoo. Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 5. Mao ni, mao kini tinulong tao nga nagsaypog tao. Lumahimog kang tinulong, higala, kung usalig ka sa imong ministro. Kaya imong ministro, de, yun na kaluwas nimo. Ang ato ang paghukom sa Ginoo, individual. Tagsa-tagsa, mga higala. Individual. Dili, general. Individual. Buti pa sabot, ang imong ministro, di yun magkaluwas nimo. Di ikaluwas nimo, kundi ikaw ra mismo sa imong kaugalingon, muluwas sa imong kaugalingon. Kung saan pagkaluwas sa imong kaugalingon, sunod sa balaod sa Dios. Bugat ba na? Dili gyud na bugat. Di gyud na bugat.
bugat ka na kung ang nasi mong hunaw ng kasing-kasing, bao ang pagsupak, bugat juda. Kaya nga naman, dili man kam kadawat, maulang makainon nga, kanang nautro na, naglahi na po og relihiyon. Mga higala, ang relihiyon di nakagaluwas nimo. Ang imong pagka born again, di nakaluwas nimo. Ang imong pagka UCCP, di nakaluwas nimo. Ang pagka-Pentecostal nimo, di nakaluwas nimo. Ang pagka-Katoliko nimo, di nakaluwas nimo. Ang pagka-Sabadista nimo, di nakaluwas nimo. Pagka-Iglesia ni Cristo, di nakaluwas nimo. Ang makaluwas nimo, ang pagsunod sa balaod sa Dios. Pagtuman sa balaod sa Dios, muna'y makaluwas nimo, dili ang tao. Mga higala, hinungdugi umayo, hinungdugi umayo. Tinumlo ang tao nga magasalig og tao o nagaingon sa unod nga maoy iyang bukton o kansang kasing-kasing mibiya kang Jehova. Tanawa. Ang inyong mga ministro, ang inyong mga pari, mibiya kang Jehova na kay nganuman. Ang gisunod lagi, ang kalagdaan na hindi murag tao. Kinsay naghimo? Si Constantino. Kanunay na mo nang ginabalik-balik mga higala, mga igsoon. Na ang pangutana, makaluwas pa nimo si Constantino na namatay naman to. Dugay naman itong namatay. Muna itong hinuktukan, mga higala. Karon, kinsa man diay nang giingon nga Antikristo ani sa atong panahonan karon? Kinsa man diay na? Kanang tawhana o mga tawhana, di lang na isa, di lang duha, kundi daghan. Daghan na sila nga magpuli-puli kay mga matay man na. Di kan kang Constantino. Mga matay man na. Ang wala mamatay, kanang balaod o kanang titulo nga gihatag niya sa usa ka tawo nga misupat sa balaod sa Dios. Kalaban rin as kuruna. Kung mamatay magaling ang tao nga nagsulod ni ana, ang kuruna magapabilin mula na mamatay. O mauna siya ang Antikristo. O niya, ang naghimo niya na nga mga balaod, mauna sila ang mapintas nga mananap. Ubang ni ana, kuruna. Usay nasulat sa kuruna, Vicarious Filii. Mauna siya Antikristo. Unya, ang naghimo niya na o ang balaod na, mauna siya mapintas ng mananap. Hinumdumihaga, ilis-ilis na ang mga tawanan na. Kinsa man ay mapintas ng mananap. Ang doktrina, mga higala, mga igsoon. Doktrina, kanang lawlessness ba? Kanang ulay balaod. Mauna siya ang mapintas nga mananap. Mao nga gani, di pasabot ni Evangelist niya itong Miyerkules. Nga ang mapintas nga mananap, imong mailhan ka na sila, tungod kay diha sa iyang kuruna, nagatatak ang Vicarious Filii, o niya imuhan ng kwintahon, may tumong ka na og 666 or 666. Kana nga pagpahayag ni Evangelist, wala pa mahuman mga higala. O maunay humanon karon sa atong ebanghelista. Busa maminaw ta, mga higala ng soon. Ayaw mo pulang, ayaw mo hawa, pabilin, haron mahayagan mo, matinawan mo, kay kining programahan, mao ni programa sa paglangkat sa maskara ni anang mga sikta o mga denomination sa Kristyanismo nga religion. Evangelist, ipahatag sila dugang ang maong pagpahayag, haron sila makasabot. Salamat kayo, Elder Pasukin, sa topic karon na sa propesya. Kanibang polo propesya. Kining usa ni kasambingay igsoon, binahal nga higala atong tunan. Ano man sa
Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 6. Nag-ingon din nga, "Ug nakita ko ang manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan, ug kini adunay gidala walay katapusan nga maayong balita nga imantala sa nanagpuyo sa yuta." So kama kunong tagamay kani good news to make you happy. Makalipay makalipay ba ang sulat? Kung dawat din mo sa sulat na pa lang sa gawas, so paano mabli? Ibutang dito sa sulat nga smile before you open. So sa sulod sa imong kasing-kasing, wa pa gani ka makaukab sa sobre igsoon. Smile. Nalipay na kadaan. Nindot gani sa gawas, how much more sa sulod? Kining maayong balita ang atong gitun-an karon sa propesiya. Alang ka nato ning tanan. Walay gipili ani. Parang gyud nato tanan. Unya, atong sabto ni. Atong sabto ni kay propesiya man ni. Kay kung imong basahon sa Pinadayag Kapitulo 13 versikulo 18, gisulti niya dinhi nga kinahanglan niini ang kaalam. Kaniya nga may salabutan, no? Ipakwenta ang numero sa mapintas ng mananap. Sa ato pa, kama man na diri, atong i-explain. Kung magbasa at ani, dili na to gamiton ang atong kaalam. Murag dili na ito masabtan, igsoon. Dili na ito masabtan. Kaysa labtunon man eh. Pero magkapangutangan ta, ngayon manigawa, manilitiran. Nakabanon na daan ang Ginoo igsoon. Nga og iliteral ni, mga priso ta. Daghan yun. Ay sigurado mga priso ta. Kay kung iliteral ni mo niya, sigurado mong yun. Dili man pwede gud nga maghukom ka sumala sa balaod. So muna nga, gihimo ni siya nga propesya. Masalab tunon. Kaya ang usa ka libo ka tuig sa tao, usa ra man kadlaw sa Ginoo. Di matingala ka. Ganun dili man isulti niya plastar. Tungod kay kining minsaya igsoon sa kadtunon o ni mag-study ta. Kaya para mo gani natin tanan. Sama pa ng lita. Atong isay-isay maglugar kining kapitulo 13 sa Pinadayag versikulo 1 taman sa 4 naghisgot din ni og usa ka mananap nga mapintas nga may gimaw sa dagat. Unya nagpadayon siya nga kining maong mananap nga may gimaw sa dagat tunay na pulo ka buok sungay o 7 ka buok ulo. Literal ba ni? Dili ni literal igsoon. Kalibo na kayo. Itong ulo niya na pulo kubog sungay. Nga may napulo ka buok purong-purong pod. Diya sa iyang mga sungay. Nagato ni huna-huna ko igsoon. Sa nang labay nato nga topic dinhi. Usahay dili nato gyud ma-final tungod kay propesya mo. Kinahanglan nga ang usab ka bersikulo i-review nimo, kuhaon nimo matag kama. Matag question mark. Matag period. Kay nga naman kining mananap nga mapintas nga nakita ni Apostol Juan nga ningkimaw sa dagat.
Nga naman po nga, doon naman po pito ka ulo. Unya, doon ay napulo ka sungay. Ug ang matag sungay, doon ay korona. Ug doon ay korona igsoon, di hari. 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 Ato ning istadihan. Kinsa ning mga haria? Kinsa may representahan ani? Ug kini pong pito ka ulo, kinsa may representahan ani? Atong tanaw ning igsoon. Tanawa sa mapa. Tibuok kalimutan. Tanawa ang mapa sa Vatican City. Ang Vatican City, kung tanawa nimo sa mapa, gikural og pito ka bungtod nga habog. Tibuok kalimutan makita nimo. Hilabihan ka habog sa mga bungtod nga pito ka buok nga nagtuyo ani usa ka dakong patang sa Vatican City. Ug imong tan-aw nga kaning Vatican City nga adunay pito ka bungtod nga makita nimo sa mapa, mao na ang Vatican. Unya diha sa usa ka dapit sa Roma, gisulti sa propesiya nga naay pulo ka buok korona. Pulo ka buok sungay. Yung imong tanaw ni, sumala sa Daniel 2, hangtod sa Daniel City, makita nimo nga diha sa ikaupat ka mananap, nga dili nimo masabtan ang iyang kabangis, ang iyang ngipon, puthaw. Unya, imong makita nga sa usa ka hulagway nga hilabihan siya kabangis sa tibuok kalibutan nga mananap. Hilabihan siya kakusgan. Unya sa ikaupat nga hulagway sa usa ka danggo ni Haring Nabucodonosor, didto pud sa iyang tiil nagkasagol ang puthaw o yuta na kulunon. Sa pulo kang mga kulamoy sa mga tiil, adunay puthaw o sagol yutang kulunon. Muni ang naa sa propesiya nga pagkamatay ni Propeta Daniel, gitiwas ang sulat ni Apostol Juan dito sa isla sa Patmos. O gisulti ni Apostol Juan nga dunay mga mananap na ninggimaw sa dagat nga pito ka ulo ug napulo ka sungay ug sa napulo ka sungay aduna pay pulo ka buok korona. Sa ato pa kung dunay korona walay lain nga nagkorona ang hari. Sa ato pa pulo ka gingharian. Kaning pulo ka gingharian sumara sa rekod sa kasaysayan nga nangabungkag human sa paggawas sa usa ka gitawag og leopardo nga hilabihan kakusog nga naila sa tibuok kalibutan nga mao si Alexander nga bantugan, Alexander the Great. Ug namatay si Alexander the Great sulod sa 30 pa ang iyang edad sa usa ka sakit nga malaria. Nagsakit si Alexander og malaria ug siya namatay. Ug sa iyang pagkamatay, aduna siya upat ka mga sinaligan ng mga general ug naghuna-huna og kinsay mahimong mupuli ni Alexander the Great. Imong lantaw ang hulagway nga diha sa pagkamatay ni Alexander the Great ning tungha nabungkag ang grupo. O pagkabungkag sa grupo, imong makita mga minahal nga higala o makigsunan nga adunay mga hari
nga nang gawas sa matag nasod. Nganing bulag diha sa sakop sa Roma, sa emperador sa imperyo sa Roma. Una, usa ang Germany. Ikaduha, France. Ikatulo, Switzerland. Ang ikaapat, Portugal. Ang ikalima, Britain. Ang ikaunom, Spain. Ang ikapito, Italy. O ang ikawalo, Vandals. Ika-siyam, Ostrogoth. O ang ikapulo, Hiruli. Mo ni ang nanggimaw diha sa sakop sa Europa. Ug tungod sa maong mando ni ini mananap nga gisgutan sa propesiya. Kining maong mananap gitagaan og gahom sa sulat sa basa sa 13 bersikulo 1 tama sa 4. Na kinsa maning dragon nga naghatag og gahom? Kinsa maning dragon? Atong klarohon ni. Anong dragon man ni? Sa kapitulo 12 sa pinadayag bersikulo 17. Ingon dinhi. Unya ang dragon nasuko batok sa babae o miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan ng kauban pang kaliwat sa babae. Atong iatras gamay sa 16. Ang yuta mitabang sa babae o ang yuta miabli sa iyang baba ug iyang gisuyop ang suba nga gibugwak sa dragon gikan sa iyang baba. Kining dragon nga gisgutan dinhi sa maong teksto igsoon. Gisgutan dinhi nga kining dragon mao ang yawa. Gisgutan dinhi sa dragon nga mao ang yawa. Nganong gisgutan dinhi nga kining maong dragon mao ang yawa tungod kay imong makita nga kining maong dragon nga nasuko sa babae iyang ginahimo ang pagpakigubat batok sa tanan ng mga kaliwat sa babae sa mga na nagbantay sa sugo sa Dios. O kining maong dragon nga gisgutan sa pinadayag 12 bersikulo 17 nga mao ang yawa mao ni ang naghatag og gahom. O gahom ining maong mananap nga ning gimaw nga sama sa lawas sa leopardo. Mao ni ang naghatag og gahom. Unya atong padayon ang magbasa. O ang dragon gisimpa sa mga tao tungod kay ang mapintas nga mananap iya mangyatagan og pagbulutan ug ang mapintas nga mananap ilang gisimba nga nag-ingon kinsabay maka sama sa mapintas nga mananap ug kinsabay makahimo sa pakigubat kaniya. Walay makahimo tibuok kalibutan man ni. Imperyo na. Imperyo. Ug ang mapintas nga mananap gihatagan sa ugbaba nga nagapanglitok sa mga pulong nga nagapangandak ug magbugal-bugal ug sa gitugutan sa pagpatuman sa pagbulutan sulod sa 42 ka bulan. Meaning 1,260 days. Mao ni soon ang nahitabo sa usa ka mananap nga gitagaan sa dragon o gahom. Mangutanan ta,
Nga naman po, nga ang mga tao, mingnunot man, o simba man ining mao, dragon. Alang-alang dili mo simba, dapat yun magkapo. Dili ka mo simba. Kuan magkaon. Nagikan, ang gahom niya gikan sa simbahan, diha sa iglesia, hangtod man sa sibil nga balaod. Oh. Gigamit man ang mga puwersa sa kasundaluhan nga kinsa tong dili mutuman sa iyang balaod kinahanglan pakyot. Oh. So ang nahitabo, ang tanang mga tao ningunot o mananap. Balak nila. Kumutan na mo igsoon sa usa ka libro, kanang libro nga dakong away. Kanang libro nga The Great Controversy. Makita nimo technicolor igsoon nga niadtong mga panahon nagisaysay sa mga libro nga ang mga tao nga dili mutuman, dili sila musimba sa adlang Domingo, kinahanglan sila ipakaon sa gutom ng mga leon. Makita mo sa libro, baka nga na libro. Naka-record man. Nakarecord ang hitabo. Nagikan ni adtong 300 ini bulan sa Marso, Pizza City. Nagsilyo og banlaod ang emperador nga undangon ang pagsimba sa Sabado ug sugdan ang pagsimba sa Domingo. Ug gibasa sa tibuok lalawigan sa tibuok kalibutan kadtong mga balaod ug na-implementar mga higala ug mga kaigsunan niadtong tuig 538 ini. Ug gikan niadtong 538 ini nga mao ang giingon sa propesiya sa Balaang Kasulatan, mag-antos ang tinuod nga katawhan sa Ginoo sulod sa 42 ka bulan. Ug imong tan-awon igsuot ang 1,260 days ang pag-antos sa tinuod nga katawhan sa Ginoo. Karon asa man patubang kining mga tawhana nga nagsimbag sa Sabado, asa na sila patubang? Naghimo og dagko kay nga mga gakit, unya gabutang og dagko kay nga mga layag, tuwa ang ilang mga pamilya sa mga gakit, unya gipaanod sila og asang dapita madagsa. Ang uban nadagsa sa Pulan, ang uban nadagsa sa England, ang uban nadagsa sa Amerika. Imong makita nga ang kadtong mga tao nga wala makasakay sa munggakit nanagan pa sa bukid sa Alp sa Jerusalem o dito nanago sa mga bangag sa lago. Sulod sa 1,260 days. Imong makita mga higala makigsunan na ay record sa Balaang Kasulatan. Karon atong tan-awon kung unsay nahitabo sa kalibutan. Ngano nga sa Kapitulo 13, versikulo 11, diyo na po'y nakita ni Apostol Juan. O niya nakita ko ang laing mapintas na mananap na migimaw sa yuta. Dili na po sa dagat iler. Kini siya may duha ka buok sungay nga daw karniro. Ug siya musulti samag dragon. Samag yakog dragon. Ang tanang pagbulutan nga iya sa nahamunang mapintas nga mananap gihimo niya diha sa tubangan sa nahuna o nagsugo siya sa yuta o nga nagpuyo nga ipasimba ang nahaunang mapintas nga mananap insang samad nga ikamatay na ayon. Imong makita igsoon nga kining ikaduha nga mapintas nga mananap nga ninggimaw, asa ninggimaw igsoon? Sa yuta na. Di na sa dagat. Dili na sa dagat. Unya ang iyang barog karniro. Ato ba lungo? Lungo.
mo siya. Karnero man. Oh, karnero man. Pero matingala ka nga ang iyang gisulti sama gihapon sa trano. Asa man kakakita karon sa tibuok kalibutan na pinakataas nga level sa demokrasya. Oh. Asa nimo makita? Naara gihapon dinhi sa nasod sa planeta Earth. Makita niyo. Kinsa ang nasod nga pinakataas nga level sa demokrasya. Nga imong tan-awon siya lumo. Pero siya ang bantugan. Siya ang bantugan nga birdugo. Bantugang mananap. Imong makita nga ang iyang gisulti sama ra gihapon sa dragon. Iyang gipakita nga niining panahona nagkakuyog kining duha ka mananap nga gisgutan sa maong bersikulo. Ang tanan nga mga pagbulotan nga iya sa naunang mapintas nga mananap gihimo niya diya sa tubangan sa nahuna. Siya naghimog dagkong mga milagro hangtod gani sa pagpakanaw o kalayo og sa yuta gikan sa langit og sa tubangan sa mga tao o pinaagi sa mga milagro gitugot kaniya sa pagpahimo sa tubangan sa mapintas nga mananap. Iyang nalimbungan ang nanagpuyo sa yuta sa pag-agda kanila sa paghimog larawan alang sa mapintas nga mananap. Usa man larawan na Kana larawan. dili na punta sa larawan. Oh. Unsa man ning larawan Oh. nga gisgutan nga ipabuhat ining maong mapintas nga mananap. Sa bersikulo 16 magpadayon ta. Og ang mga timawa o mga kadagkuan, mga dato, mga kabos, mga ulipon o mga taong gawas ang tanan iya nga gipamarkahan diha sa tuong kamot ug sa agtan. Imong hunahunahon higala gitso. Sa labtunon unsa man ning markaha nga tanang tawo dato ug magkabos, ulipon ug mga taong gawas pamarkahan. Unsa may marka? Nganong naa maging sa tuod di man sa wala. Tan-aw nimo sa balaod sa libro. Tan-awa sa libro. Doon ay libro nga gitawag og katisismo. Nga kung manguros ka, dili pwede ang wala. Wala. Tuod yun. Tuog yun. Unya aning panguros nimo ang imong tuong kamot sa pagsugod ang tumutog pa sa agta. Sa una. Ang imong tuong kamot ang tumutog pa sa agta. Oh. Di ba tinuod ang gisulti sa balang kasulatan higala o mga igsoon nga gaingnon ang Ginoo sa maong propesiya nga pamarkahan sa mapintas nga mananap ang katawan dato kabus o mga ulipon o mga taong gawas diha sa tuong kamot o sa agtang. Di ba ka na? Di pa ka mo sulod, napakasagawa sa simbahan. Manguros na ka. Kung kuha na ka itong bindita na iutang ito dito sa kanang anghel nga Ang tuong kamot, igsoon, wa gyud masipyat ang giingon sa propesya. Kaya aning panguros mo yung madayang tungod sa Santimaan Santa Cruz. Ay Cruz Santa No, tuod. Sa timaan. Oh. Santa Cruz. Tungod sa Santimaan Santa Cruz. Sa Nga among kaaway na napoy krus sa baba. Kaaway. Kaaway na baba. Ay hapa sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Unsa may gisulti sa Ginoo sa ikaduhang sugo sa napulong sugo. Di ba nag-ingon ang Ginoo igsoon? Bawal ang pagbatod kanang binuhat sa kamot sa tao. Anang larawan. Bawal.
Nakabantay mo higala mga kaigsunan. Sa naglabay ng mga katawhan tuig o mga bulan, dadaha mga tao ng mga anting-antingan. Di ba tinuod nga matag rosaryuhan ko may cross? Walay rosaryohan, walay cross. Naaki cross. Di ba tinuod ng mga anting-anting sa mga ilaga kaniadto? Di ba ang ilang mga anting-anting doon nagyapoy cross? Naaki ako cross. Kaya unsa may para unsa man ang anting-anting nga cross. Kay aron aning abot sa pag-abot sa gubat, sila mao'y magkapatay, dili sila makatiyan. Kuya kung ginuuhan. Kay Kuya, ano na matuuhan yun? pwede di ay nga patiyo na to. Oh. Na nag-ingon man ang sugo, ayaw ko patay. Kunya nga naman yung gibalaan, nagihalukan o gipanguros, nga naman nagibutang man sa anting-anting para man sa gira, Para magpatay. para man patay. Murag nalimbungan ang mga tao yun. Kana, labing siguro. Minsan tugod ang giingon sa propesya na nalimbungan ang tanang mga tao. Bata o tigulang, ibig sabihin bata, mga buhay-buhay. Oh, ito doon ang bata, pangpanguros. Mga minahal ng mga igsoon, atong makita nga kining giisgutan sa propesya wala gyud masipyat nahitabo kini. Unya nagingon ni adtong panahona dili ka makabaligya o dili ka makapamalit kung wala kay marka sa maong mapintas nga mananap. E tinuod ni adtong panahona dili ka kaadto kaning gikan sa 538 hangtod sa 1798 diya sa sulod sa maong mga katuigan dili tiaw ang nahitabo sa kalibutan nganuman kung dili ka mosugot sa balaod sa simbahan Patay ka. patyon ka mao ni gitawag diri nga mga tao mapugos sa pagsimba sa mapintas nga mananap. Yan diri sa 18. Yung diri. Gikinahanglan niini ang kaalam. Ug magbasa ta dinhi. Ug wala tay kaalam dili magpulos. Di ka sabot. Dili nato masabtan. Kinahanglan nga ang matag pulong ato day tun-an. Samtod. Oh. Kaniya nga dunay sa labutan ipakwinta ang numero sa mapintas nga mananap. Kay kini mao may numero sa tawo. Dili na mananap tao na. Tao na. Ang iyang numero 666. Nakaroon unsaon man nato iigsoon pagkwinta nga ang niya sa propesya liter. Liter. Unya adto man ipakwinta matod pa sa liter adto ipakwinta sa Roman number. Number. Sa number man. From liter to number. Ko number. Di Roman number. Roman Roman number. Nakaroon. Unsaon man nato di nga makuha nato ang gisulti sa propesya nga ang maong numero 666. Tinuod, Sa ulo pagsabot. di ba tinuod nga mingon sila nga patay nagkasala biya mo anak kay naghukom mo og tao. Wala man ta maghukom og tao igsoon. Kay kanang tao nga makabutang diha mamatay man na. Unya ang gisulti dinhi kaning maong mapintas nga man nagpadayon man ni hangtod karon. Niya tao dinhi nga sukad pa kini adto 531. Oh, gikan atong 538 AD. Hangtod karon 2024. Napila na ka tao. Napila na ka libo. Oh, kung tao lang isa kabog naglingkod diyan atong ipasangin lang dili mao. Dili mao. Di mamatay man siya. Oh, mamatay man. Mamatay man. Atong tanaon dili ni ato ako bigsoon. Ang atong pagtuon karon matangtang ang maskara sa mga pagtulunan nga dili sumala sa Biblia. Kana bang pagpakaaron ni di ba Oh. sige? Karon sa diya nga atong tan-awon ang answer dire nga 666 imong handurawon igsoon. Kanang lingkuranan diha sa usa ka dapit nga naa karon dinha sa Batikan. Kanang lingkuranan
na manay corona. O kinsay mulingkod diha, o si Juan ang mulingkod, na niya ang corona. Na. Pagkamatay ni Juan, ipuli na po si Pedro, Pedro. ang corona na niya. Namatay si Ngano Pedro. man ang corona? Nasukad ka niya. Walang manakilisip. Nagpabilin man ang usa ka pangalan nga Vicarius Pilidi. Nga sa ato pang pinulungan, ikaw ilis sa Dios dinhi. Sa inyong unang-una mga higala o mga kaigsunan. Pwede ba nga ang Dios ilis sa ating tao? Dili pwede. Dili gid pwede. Kaysa diya nga si Apostol Juan, gipakitaan sa manulunda. Ning luhod si Apostol Juan, niyugbo siya. Ingon ang manulunda ayaw. Ayaw pagluhod, tindog. Kay pariha ta, mga sulugoon. Ang manulunda sa langit, igsoon, ang anghel, ingon siya nga, mga sulugoon rata. Unyag dunay tao nga moingon, ikaw may ilis sa Diyos din. Dili ba pasipala? Sipala. Dili ba bugal-bugal? Nga ang Diyos sa langit ato Ilis ang tao. ilisan ng tao. O sa tibuok kalibutan, wa puntay na dungog nga dunay eleksyon sa Diyos. Wala. Wala. Kahit wala'y pagpili. Kaya naman, wala usa ka pasipala na. Wala'y makahulik niya sa iyang pagkaamahan nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Wala'y makahulik bisan ang mga anghel. Kunya, tao, Ilisan ng tao. no. Ang balaang kasulatan, mga minahal, mga higala o mga kigsunan, atong makita nga kaning maong ngalan nga Vicarius Pilidi atong sulayan o gamit ang Roman number. Kay Vicarius Pilidi man na siya, ang Vicarius, mao ni, ato na ning na-review god. Dilibyo naman na to. Ang B, 5. Ang I, 1. Oh. Ang C, Ang C, 100. 100. Dayon ang kuan kining ni ang E, A, 0. 0. Ang R, 0. Dayon ang I, 1. Dayon ang iyo, 5. Dayon ang S, 0. Oh, padayon ta. Dili ta sa pili. Sa pili. Ang F, 0. Unya ang I, 1. Unya Ang L, ang L, 50. 50. Dayon ang I, double I, double 1. double 1. Dili ta sa D. Sa D, igsoon, ang D, 500. Roman numerals na ha. Oh. Mga igala. Okay. Ang E, 0. 0. Unya ang I, 1. Karon ato i-grand total. Pag total ron mga kaigsuon, tanawa ang total. Di ba tinuod nga ang total mo gawas ang answer nga 666? Matingala ka mga higala o mga kaigsunan nga kanang mensahe diha sa iyang corona o ang mensahe sa 13:18 sa pinadayan nganong nagkatugma. Usa ka kamatuoran nga atong makita mga minahal na igsuon nga sumala pa sa Josue kapitulo 24 bersikulo 15 karong adlaw magpili mo. Pili tetanan. Papilion ta tanan igsoon kung asa ta muagi. Kay duha ra man kadalan. Papilion ta. Kung adto ta igsoon sa mga bakat, sulit kita sa bakat. Ano man po nga gipapili unta. Kaya ang bakat mga kaigsunan usa ka halapan ug daghan ang nag-agi pero paingon sa impierno. Ug ang ikaduhang pundo usa ka masigpit nga dalan
nga kung musubay ka sa masigpit nga dalan ngadto sa kinabuhi mo walay katapusan. Ingon si Josue, magpili ka mo ining adlaw. Pero alam ka nako ug sa akong panimalay kami mag-aalagad kami sa Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen. Igsoon atong makita ug atong nahibaluan nga kining propesya nga atong gitun-an gikan pa sa topic kung kinsa ang kanang Antikristo ug hangtod karon kinsa ang nagdala sa marka sa mga pintas ug kinsa ang nagdala sa silyo sa katawhan sa Dios. Atong nakita karon igsoon sa pagbalik niya sa Ginoo. Karon ang panahon kining maayong balita nga ato karon nga gitun-an alang kanato ning tanan. Usa ka maayong balita nga karon mao ni ang tambal. Mao ni ang tambal sa ato nga mga samad nga wala ta makasunod sa dalan nga pasubay sa Ginoo. Dili ra ba tiyaw igsoon. Dunay mga tao karon nga gipangkubalan ang tuhod ug linuhod. Dili tiyaw kung makubalan ang imong tuhod ug linuhod. Nagsampit ta sa Dios apan ang problema igsoon sa pagsusi nato sa balaang kasulatan. Atong nakita na nag-ingon ang Ginoo, pahawa kamo kamong mga umuhat dautan. Nagtawag kamo Dios ko, pero wala mo kahibalo na ang pagtawag og Dios ko, dili makaadto sa gingharian sa langit. Kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong Ama. Buti pasabot igsoon. Na ang atong pag-alagad karon atong sundon ang kabubuton sa Ama. Unsa may ipabuhat sa Ama? Tibuok bala kasulatan igsoon, isa na ka kapitulo o isa na ka bersikulo nga siya mismo ang nagsulat. O kining iyang gisulat, di-require kini igsoon nga bisag unsa ka nga rasa sa tao matud pa ni Haring Solomon. Insya ang tanan na dungog na. Kahadlo lang ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo kay kini maoy hinungdan nganong gibuhat ka. Buti pa sa mga igsoon gibuhat ka sa Ginoo. Natay timaan. Matag usa nato igsoon do natay timaan sa Dios ug sa imuha. Munang karon panahon na atong tun-an ang balaang kasulatan aron atong mahibaluan igsoon nga ang pagtuon nato sa balaang kasulatan makaplagan nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Sa atong pagtuon karon igsoon, atong ipadaplin ang tanan nga mga relihiyon. Kung unsa ang imong relihiyon atong ipadaplin, atong tun-an ang balaang kasulatan pinaagi sa atong prayer, atong kinasingkasing nga pag-ampo nga atong makaplagan ang kamatuoran kay magtuon ta sa balaang kasulatan ug galukdo ta og relihiyon. Dili nimo makaplagan ang kamatuoran sa balaang kasulatan kay diktahan ka sa usa ka relihiyon. Pero kung imong ipadaplin ang tanang relihiyon, imong makita na ang pagtuon nimo sa balaang kasulatan masulod sa imong nauna o sa imong kasing-kasing magbaadto ka igsoon sa dalan nga ipasubay sa Ginoo nga nagkanimo. Usa niining katapusan nga mga panahon, usa ka mahimayaon o mapahiyumon nga bagong langit o bagong yuta nga nagpangamay sa matag usa kanato mga minahal nga higala ug magigsunan nga atong mapuy-an ang langit nga giandam sa Ginoo. Dili masayang ang iyang pag-antos kalibutan, dili masayang ang iyang dugo nga giula didto sa Kalbaryo sa cross tungod alang nimo, tungod alang nako. Kitang tanan igsoon, kitang tanan magapuyo sa langit ng puloy-anan. Ang Dios magapanalangin kanato maayong pagtulungan tanan. Salamat Evangelist. Mga higala ato na nadungog. Ana-ana ka nato karon ang pagtulutimbang. Asa ta moagi sa lapad ba nga dalan o masigpit nga dalan. Wala ato ibutang sa tong hunahuna mga higala, mga igsoon. O nga panahon wala na tugot ang atong pagtuon atong padayonon karong umaabot Miyerkules. Sa mga gyapong oras mangtak na.
O gihangin mo nako mga higala, so pagduko sa inyong mga ulo, ngayon tag pasalamat sa atong buhi nga Dios. Amoy naghatag sa tanang butang, lakip lang atong kinabuhi, kalag ug espiritu. Iduko na to atong mga ulo. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo Dios, ing rasa sa imong kaayo kanamo. Daghang salamat sa mga pulong nga among napatalinghugan, among natuan. Hinaot hatagan mo kini luna sa among kasing-kasing, sa among huna-huna nga kami makadesider o makadesisyon sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan nga sigpit, inay sa dalan at dako. Kadi na mong nasayran ang dalan nga dako ug sangkad paingon sa kalaglagan, ug ang dalan nga sigpit o'y dalan nga naha sa kaluwasan. Pinagi sa among pagsunod sa imong mga kasuguan ug kalantaan. Daghang salamat sa mga pulong nga amo ang napatalinghugan. Daghang salamat sa mga bilinhong mga pulong nga ipahayag sa among ebangelista kung kinsa ang nagdala sa mapintas, marka sa mapintas nga mananap. Umahan, haron nga kami himong inandam diha sa langit ng puloy-anan, nag-ampo kami kanimo. Nagapakiloy kami kanimo. Hatagan mo ug luna kini mong mga pulong sa unang kasing-kasing. Ug kami makabaton og kaisog sa pagdawat kanimo, sa pagduol kanimo ug sa pagsubay sa dalan nga buot nimong pagalaktan. Amahan ning orasa ana ay among mga kaigsunan nga naa sa panimalay na minaw. Ana usab sa ilahang gitrabahuan nagapatalingho. Maluoy ka, ablihan mo ilang hunahuna kasing-kasing. Ug ikaw, maghatag sa imong pulong diha silang hunahuna. Sa ilahang nadungog, nga diin sila magaduol na diha kanimo. Ug sila, mabiya na kung asa man sila na hamutang nga mga pagtulunan dinhi sa kalibutan. Ug ang tanan usab nga mga katawhan nga nag-antos sa mga balatian, nag-aampo kami kanimo. Nga ayuhon mo sila, ituyon ang imong gamhanang bugton sa paghikap kanila. Karon sila magkabaton ug maing panglawas, ilang mabatan ang kabasko kalingon, makahimo sa pagbuhat sa mabulaton hangtod sa adlaw sa imong pagpadayon. Labos tanan, ang among pagtuo diha kanimo ihalipuna. Nga bisan unsa pagsulay mo dangan sa among kinabuhi, kami magkabaron. Ug ang among mga pangita, patigayon, imong panalanginan, nga kini mulambo salamat sa utang nga inyong daghang salamat sa kinabuhi nga inyong sa ayong panahon o sa tanang mga butang ang kinahanglan nga wa gid kami nakalsan. Kining tanan ang ipasalamatan tungod lamang sa ngalan ng gahom ni Jesucristo ang Ginoo manluluwas. Amen. Amen. Sa sunod higayon mga higala, mga kaigsunan. Karong Miyerkules ay mong kalimot sa mga gihabuntak na o atong padayonon ang pagtuon niining kinsa ang mapintas nga mananap nga gisgutan dinhi sa balaan kasulatan. Nagasalamat og kami inyong igsoon sa kahanginan Evangelist Wilfredo Bandibas o kini sinunoy pasukin magaingon kaninyo sunod higayon o kami mao mga original Seventh-day Adventist.
magsimba